Hi mga amiga, amigo. Ato dito mga amiga, amigo ay balik mi og sudan. Barbecue ko no. Ari mi agi diri mga amiga. Ma, Amigo. payungis inday ang inyong agtang mo yung gipayungan. Ang amo ko nung ayun mga amiga, amiga. Nita eh. Nami karon diri mga amiga agi sa gamay na lang di shirt. Magsuot-suot na lang ni mga amiga. Para man sa dito ng mga amiga. Shortcut lang dito. Ano lang kaagi din. Man ta malubong. Kainit rin mga amiga. Ano sityo Pahak Kabaloy dire Pahak morning na Pahak mga amiga amigo. Alay bye inita mga amiga ala kaputas mga amiga ay sakit kong pao. Try. Mga amiga. Baligya dara barbecue ko no mga amiga nito ang palit sen barbecue gulay mga amiga palit ni gulay batong naglungag ko dili Payungin ang upaw ma. putas walang kaputas Puro lang tinae ma. tinae. Tag 5 tinae. Okay. Palit na kuya rin. Kuwan pa. Ang gulay. Palit ang batong. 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 Ari ra mga amiga magpalit na. Tagilang tinae. Pinakabot tinae dry. Mamalit ni mga barbecue tinae. Ang baboy ay baboy doy tag 10 lang. At duha ka baboy sa nan. Balig 30 ang tinae. Mga amiga. Barato ra kay ilang barbecue diri mga amiga, amigo. Ayan, tinae. Mga 5. amiga. Tapos ilang baboy tag 10 lang. Duha lang. Duha ka baboy o balik. Ato pa sa balay. Unom ka tinae. Kana lang. Duha ni. Ay. Ay, magluto pa siya.
Huwag nga buhay iday. Tingnan nga ako ibilin diha nga form ingon si Ma'am Noni. Pai, Na siya. pai. Ang namin oh. At dumi dito, Mika, magpalit o kuan, mulay, patong. Patong lang. Patong. Sitaw, magpalit ang sitaw. Crystal. Aray. Day guniti. Teka. Iluto na. Ari day. Pushi papam. Ano ni diri ni merkado gamay pag mahapon mga migamig ko mag naidaghang maninda diri chichiboreche ang itinda. Chichiboreche. Daghan na diri. Pag uli na to dai shortcut ta dira dai. Magpalit sa tagbatong balikon ra. Dali. Balik ra, palit sa aming batong. Ay, di rin na. Ay. Papalitan. Batsu. Batsu. Pila? Wait. No, wala mga bato. Matry ko nila. Sitaw mga amigo. Ay, saraan. Alam mo man 5 Carabao no? Dako lagi siya. Saban na. Dako lagi siya no? Ay, gagmay ano yan? Bilaan yung mga gagmay. Balilag. 5 ay G. Tagkila na. Upat 5 lang yung mga. Out. Salamat. Aray puta sa sili. Tagkila ni sili. Tagpiso. Oh, wow, siguro ni mga amigo ang sili, oh. Social. Red akong ganahan mga amigo. Ayan. Ilan tanan? Kuwanta na yung try sa iki. Ay, hinuin. Oh, hilaw akong ganahan. Dos na siya. Dos. Oh, okay. Isa. Napakapunatan. Ay, kari alang kaya. By try tara. Ah, ra. Mga amigo. May ginamusod sila o balik kaya. Salamat. Kag-cute sa taong. Palit kaya tag taong. Tagpilang taong? 5 mo? Ah. Wait lang, day. Ano ba? Kita din. 20 sirado. Ano sa naman ito nasuod? Eh, ano sa na ba? Bago itong 20. Ano na siya? Aray. Ah, sige, salamat. Migo, kalisod ba aning hitabo anak ko mga miga unsa naman ni ari pay akong apo. Mga pa na asa? Oh. Tama, sapay mo ha. Ubay-ubay na purong Uyag. Kasi day, anak na lang ng yawi. Sige, salamat kay te. Dali na day.
Mga amiga. Mama, ay tag kinasunog mama. Bilya Bilya BF Country Home. Bilya. Ma'am, mama ay tag kinasun mo. Asam tanungin has. Mama ay tag kinasun na may musuroy tag 20. Asa lagi? Ugma. Wala may limari. Ugma gani. Sa Dito sa atuan ay musuroy. uli na may mga amiga nito. Nakanaluto na. Tapos na, luto na ang barbecue. Barbecue. Ano ba ito? Mana eh. Mana 50. Ha? Oh. Masukli pa? Ano ba na? Sila? Pila day uno man kay mong ikuan. Oh. Tiguang naman jud ka man. Arita, dito Ako man po'y maikog. wala. Naglisod magod ko. Abi nang yawi bi. Minsan na ipo ko sa uno. Dito eh. I-video lang ko na. Dito. Padaplin. Ay, mga amiga, kainit. Subay kami sa... Init kay mga amigo, miga. Friendship. Video lang. Video lang. It's so hot. Palit ng Rexona. In the Philippines. Ato diha ay. Halima. Palit ng Rexona. Ayo. Papalitan ni Rexona. Ito na ay. 200 o color. Rexona. Kana lang mo kay humot. Humot man ang pink. Ah. Ay, naghal-hal ka. Napag mo, guys? Guys. Naghal-hal tayo. Ano ba yan? Dali na. Labang. Labang. Noon sa tanong ko ang kon. Kumano? 30 mil. Shortcut ni mga amigo-miga. Dire mawala ice ma? Nita. Sila nanay. Sila man nila nanay. Dos. Mga amiga. Gahala na yung taon ni mga amiga. Totoo lang. Nagagulgol na akong apo. May tindahan tira mo, sway daw na bayas sila ice. Ato na lang lang. Ay, mga amiga. Ito rin ganito.
Palit sa mig ice mga migo-miga kay init kay sa Philippines. Init kay amo We need to buy some ice. Para maibsan yung uhaw namin, char. Tagalog. Palaka. Ito rin balit ni. Ayo. Ayo. Kasamaan. Ice niya kuya. Ha? Ice. May lag na ice ka. Isa. Look, isa lang. Hindi kakapoy na ako, Inday. Nagtumba siya. Pila ma? Duha lang. Duha ya. Duha. Ha? Duha. Kuhaan. Muna siya ang palitanan dira mga amiga. Palitanan na muna. Ay, sinit ko. Gahal-hal niya eh. Tagdos. Tambay dia. Salamat. Sige, salamat po da. Adong nami sa mga migo-miga. Muli nami. Shortcut lang. Wala matarong og video. Hi, puppy. There's some puppy there. We're here. We're here in our house. Dahil ka, nahilis na ma. Miko. Naabot namin sa among simipayag. Ayan. Ay. Oh. So, nami. Oh, ang akong kanon nga gilungagulo pa. Luto na. Ay. Ay. Inat. Ano ba? Kadang mangyawiwa. Ay, mga amiga. Please subscribe mga amiga sa ako ang YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. Aron makasunod mo sa akong video. Ay, gisulutan mang kuani mga amiga, amigo.